O karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, Cecilia. Imulog sa mga will ko mong biya ni mo. Jude, Usa na lang kami na to. Please, let me stay a little while. Jude. Oh, Oh. Mamusod. Ginoo ko. Jude. Jude. Tago pagdali. Cecilia, niyan ako. Ninamanggang imong gustong kanon. Cecilia? Wa siya din isang lawag. Cecilia? Shit, hain siya. Bigawas ka siya gikan din eh. No. Cecilia! Andrew, niyara ko sa balkonahe. Oh. Abi na ko kain ka na. Abi na ko... Imo kong gigakos. Oh, niyara ang manggang hilaw nga imong gipangayo. Tao na. Yes. Wa pa man ito ni mapanit eh. Stupid me. Aglit, wato na ko sa kusina aron mapanitan ng mangga. Pabuta ko makaniyot. Diyos ko. Si Jude. Jude. Wala sa dinis sa may beranda. Ay, Jude. ay, okay. Balik na sa son. Oh, Diyos ko. May nahog lang, Noy. Kami ni Nanay siya. Nahog ang gibit-bit akong water bottle, Noy. Sige, Nay. Balik na ko sa akong postelis kay may did, ha? Sige, Noy. Si Jude. Dali nakatago sa mga tanong. Huwag mo na siya makita. Kasakit sa kong tuhod. Ug siko, nga akong kitukod sa paglanding na ako sa yuta. May nalagani kay. Mubo-mubo lang akong naambakan gikan sa biranda. Anything for you, Cecilia. Ambakon ko. Lakip ng impyerno. Basta alang lang nimo. Ikalisod magpalitan ng mga mangga. Pero last na lang ni. Di ba kabuk akong gipalitan? Siya rin di pa siya matagbaw ini. Ay, samad ko. It's because wag ka maanad nga mo panit ni Ana. Oh, Munik? Sabay na Nga ikaw magid mismo ang may panit ni Ana mga mangga. It's for Cecilia. So, mibati ka na sa iyang gisapak? No, O gano'n ikaw mismo may palit og may panit pagid ni Ana? I don't know. Mahimong di ka lang mangutana? Can't you see? Nasamad ko. Ambe, It's okay. Ako rin hugasan. no need. Ambe ka na imong kamot. Your blood tastes sweet. Oh, Let's do it here. What? Why are you smiling? ihatod ko na ni Cecilia. Ihatid ko na sa langit. Oh, Baby. kaya ka lang gumitapyot ako. May ganit ka na sahot ka. I know you well. Oh, shit. You're rocking. Dinigas ka ang ko siya. Oops. Nadugay mas Andrew nga nagpanit sa mangga. Wala ba siya maanat nga magpanit bisad unsa nga prutas? Labing siguro natuog na karong oras sa sinang milang. Unsa ka kung ako siya nga pason sa kusina. Pero tingali masuko siya nga migawas ko din siyang lawak. Pero gusto ko mutabang niya. At tingali maglisod siya sa pagpanit. Bahala na. Hindi tingali siya masako. Tungod kay
pagtabang mang anbot akong buhaton. Ako sabasab. Ako ang mukaon ini. Busa ako ang angay nga mupanit sa mangga. Manaog na ko. Oh! Andrew! Cecilia! Simoning og Andrew. Dili. Giyan sa lagi ko ni mo. Gibutang. That's enough for now. But baby. Go back to your room. Baby, one round is not enough. We could at least have two. No. Ihatod ko na ng mga mangga ni Cecilia. Oh, shit. Really, Andrew? Biyaan ko ni mo in between our lovemaking aron lang mahatod ka ng mangga ni Cecilia? Shit! Yan ang imong mangga, napalitan ko na. Kao na. Cecilia, Salamat. ito. Gihaguan ko na. Nasamad pa ko, hindi ka mukhaon. Nawa na akong gana. Ugma ko na lang kanon. Ayaw pagtalikod na ko samtang magsulti. Face me. I said, look at me. Pero hindi ka mo tanaw na ako. Ayaw kong tubag ang hila. Ngano? Tugot kayo sakitan ko. Nagkapati ka, Andrew. Sakitan kong makita ka na may laing ikaupan nga laing babae. That makes us even. Dili, Andrew. Dili patas. Tugod kay na sayod ang Ginoo sa langit nga bisan makausa, bisan sa una-una, wa ko makasa ni mo. Oh. Kung mas kalipay ni mo ang laing babae, kung mas malipay ka sa laing babae, nganon dili alam ko ni mo buhian, Andrew. Buhiin ako. Ug hatagi kong kahigayon nga magmalipayon. You can never be happy with someone else, Cecilia. Ingon ka ba day anak ka daw, Andrew? Idaw mo na ako ang kahigayonan nga posibleng malipay ko ngadto sa uban. Daw na kung daw. Apan dili ko ka na ihatag ka ni mo, Cecilia. Over my dead body. Dili ko kabuhian. Shit. Di ba matod ko ang pagsigigilak? Okay, fine. Kung di ka ganahan mo kaon, ibutang ko na ni sa labisita. Matuhog na ko. Sige, paghapon si Kilak. Di ko makatuog. Yung pamati niya ng Kilak. Cecilia. Barog. Dool dire. Ingon ko dool dire. Padali. Tinuka na ko. Ngano? Dire. Higda dalas kong kilid. Sige na kang gaha. Ay, Andrew! Stop moving. Yan ka kasi kukot na akong hawak. Andrew, sa ba? Ayoko kaksa. Ayoko magsagikan ka pa mo ni ka. Quiet. You wanna sleep. Hoy. Nay, naunsa ka? Kahutok-hutok ka man diha. Ay, nag-uol ko nay, oy, alang ni Daisilya. Kung anong mag-uol ka man alang niya, nga dato na hinoon to. Dili pa ng dato nay, malipayon.
dili makalipay ang kwarta. Kisa ingon, kung ako'y dato, kwarta, lipay hinon kay ko. Ang kwarta ko ni mo na makahatag o kalipay sa tao. So, way ko naglipay-lipay nga wa kay kwarta, be, mahimo ba? Mahimo, good. Mahimo, pero tapaw. Ngisi-ngisi karon pero unya, maghuna-huna na sab ka kung asa kagnong agon. Mo nang mahinungdanon tayo ang kwarta. Mahinungdanon ang gugmanay. Ang kwarta, ang gugma. Kwarta lagi. Gugma lagi nay, gayaan ni mong unay, uy. Kay gahig, Tanawat ha. Mao ni resultas among gugma na tatay nimo. Miabot mog siyam kabuok. Malipay kay ning kahimtanga ta. Bisang pobre tanay pero malipayon man gyapon ta, di ba? Ahaw man tas ubang mga butang, pero malipayon man ta, di ba? Kay nagkahigog maayman mo ni tatay. Noon. Pero importante gihapon ang kwarta ko, ne. Ay, ambot mo na, uy. Wala si Andrew sa kong tupad. Mikutoy ng akong tiyan. Gabi pa man di kong wa makakawin. Huwag nakatuog na lang di ang hugot kong gikakos ni Andrew. Mabangon ako. Hala. Unsa man na. Pagkaon na sa lamisita uban sa manggang hilaw. Wow. Wow, kalami sa pagkawin. Misa mo tuputoy ang akong tiyan. Akong tinawin. May boiled egg. May scrambled egg. May sunny side up pa. Laing-laing klase sa pagkaluto sa itlog. O may bacon o sausage. May ipasalupit na kamay pagkalilaon sa plato. No? O masayod kun unsay imong gustong kanon. Busa gipaluto kun na ang tulo ka klaseng itlog. Eat first sa di ka pamukaon anang manggang hilaw. Nagunaw siya sa kung gustong kanon. Gusto lang tingali siyang mamawi siyang gibuhat na sa... Andam na ang tanan alang ugma, tita. Mami. Good. Kinahanglang way bulilyaso, ha? Munik? Kinahanglang ipagawas ta. Nga disgrasya lang ang mahitabo ug mang adlaw kang Cecilia ug dili krimen. Leave it to me, Mommy. Okay. I trust you, Iha. Wow! Excited ako sa mahitabo ug mang adlaw, Mommy. Mawa na gid unya sa hingpit sa tong dance si Cecilia. Oh my, I'm so happy and excited. I wish mauli og sayo karon si Andrew aron mabalitaan ta na siya sa ato ang plano nga mag-beach. What? Bitch? Sige na, iho. Sabado ug mang adlaw, wa kay sud sa opisina. But, Do it for me, anak. Gusto ko malingaw. Masagdan ba lang ko nimong magmukmok din sa mansyon? I want to unwind. It's okay, Mami. Kung dili mo uban si Andrew, kung dili kanya ubanan, ako na lang. Giisip na nakangasama sa matuod kong inahan. Busa, I will never neglect you. Dili parihas anang uban diha. Pasagdan lang ang inahan. okay. Asa ta? Sa atong private beach sa Mualbual. Okay. Si Cecilia? Kaya naman siya. Dili mo ba siya dadon? Tingalig pag kinig-uli unya nato. Wa na unya siya tinhi. But of course, suggestion na ha. Dili ko gustong unahan ti ka o diktahan ka si imong buhaton. Dilita siya na doon.
If you are worried about me, anak, sa mong panagbingkil, it's okay with me. Likayan ko lang una ang makig-away niya. Kalimtan ko even for now ang akong kalagot niya. Dili ka lang niya malutsan. Kaya tingali pa niya unsay buhato niya ng babayhana samtang wata. Dili ko gusto nga ako paon niya ang imong basulon nga malayasan ka na niya. You sure, ma'am? Of course. Oh, dadun na siya. Sige. Ano pa hiro lagi na ko ata na ninyo din unon dam? Awa na diya kay mugikan nami. Hay na pa sila si Andrew, Cecilia. Wa pa madam? Ay, hala milagro dam na. Inyong gidala og suroy si Silya sa dagat, right? Hala, basig lumsan na niyo dito ha. Kung si pagtuo mo na ako milang. Kriminal? Ay, sorry dam. Joke dam ay. Kabuuto ni mo ha. Ikaw ba? Pauban ako dam be. Balik na si mo trabaho milang. Nahala, sige. Amping mo dam ha. Of course we will. Sure. Sure na nang ni mo. Makalagot ka na inyong katabang, mami, oy. May mo palayaso na ni mo, upulihan mo lain. Dugay na namang katabang ka na si Milang Munig. Og makasalig ka niya. Whatever. Kanina po ko nagpaabot ni mo, Cecilia. Tara, tuwa na sila si Mami og munig sa sikanan. May mabagti lang ko ninyo dadwan, Andrew. Di ka sabahin mong pabilin din eh. So, let's go. Andrew, What? May problema ba? mara makikulbaan ko. Unsa? Ingon og sa may mahitabo karong adlaw. Ingon og sa binig ang kulbang akong gibati atong adlaw nga na-disgrasya mi ni Jude sa dagat. Una-una mo lang ka na. Let's go. Wala ko higayong magpaabot og dugay mo. Ayaw pa paabot, kaya dili ka espesyal. Andrew, Bitbita na, lakip ka ng akong bag. Magpaabot ko mo sa sasakyanan. nganong lain magid ang kulbang akong gibati. Dili ko gusto mo upan pero wa ko'y mahimo. Kung galing may mahitabo man karon sa among biyahe. Kauban sa bitaw mi ni Andrew sa iyang inahan. Bahala na. Tungan ming mawaing kaliputana. Nagpinuutan uroy mga maldita. Gidala si Silya. Milagro. Mag-uwan makaarog kalayo. Gamilagro magduha. Oy. Ay, Silya, ikaw magigabit-bit anang duha ka balag. Oy, ampi na be. Tabangan ka. Bukat na ba na? Ay, salamat nang. Oy, amping ka dito sa inyong aduan, ha? Buangon ba ng mga kauban ni mo, mga mangtas na? Kasi daog-daog kung kagsamot ito. Ay, naibahan ako nga nang gidalag yung kaana. Nga naman ang milang, himo ang kantig sugba na nila. Unsa nang? Ay, kaluoy gayod ni mo, day. Layasin na lang na si Andrew lagi. Ayaw na pag-antos anak niya. Nang, kaluyin ang imong anak ay. Kung kaya si imong lawas, ang pasakitan ka, sa imo na lamang anak. Tingali kung sa po niya mahitabo anak. Ang pingi ka nagasa sa Diyos kanimo. Kay dili tanang babae, gigasahan og anak. Nang milang, nato anak to anak. Ay, naana lagi ay. Wag ko makatarong og to kagabi eh. Look at my eye bags, oh baby. It's swollen. Look, baby, look. Munig, I'm driving. Sige na pa. Look at me a while. Dili pa. Nang eye bags ko? Way kalainan. Parehas sa gyapon ng imong dagway. So you mean I'm still beautiful? Bisan pa man sa kong eye bags? Thank you, baby. Munig ko sa ba? Ayaw ko gaksa. Munik iha, madisgrasya kita. Save for later. Ay, sorry, mami. Happy lang ko.
So much. Baby, I wanna sleep. Way nagpugong nimo. I wanna sleep on your lap. Lisod. Anak lang ko po. Bahala ka. Kagahi. Sabi mo ang paa, baby. Minigda kita sa paa ni Andrew. Oh, iyang gibutang ang iyang usa ka kamot sa tunga sa paa ni Andrew. Baby, it's really hard. Burik ko sa ba? I'm driving. Honong, Shit! Ang kasakit! Aray! Andrew! Ganun galit ka, mami, break! Sakit! Sakit! Nahug ko, baby! Ay, ngano ba sa ang kalit mo bang gipahunong ang sakyanan, Cecilia? sorry. Kaihion ko. Di na gid mapugnan. Sabi ko ba gano? Kalit ko sa mga natumba ng break. Sige na, kanaog na. Kasakit! Baby, look, oh! It's right in my arm. Baby, look at me! Look at me po! Ano sige makaglantaw ni Cecilia sa gawas? Hey, baby! Asa you? Apason si Ceciliang mangihi. What? But why? Mubarog ko siyang atubangan. Aron masalipdan siya sa mga mangagi. Asa? You really care for her, don't you? Batod mo. Di nagkapugang kay kahion ka na kayo. Nagbarog ko pa man lagi. Nangita pa kong dapit na kapungkuan. Diha na, salipdan ti ka. Balik na lang dito. Mangita na ni Mus Monique. Don't tell me what to do. Sige na. Talikod. What? I have sent it a lot of times. Anong patalikton pa man ko nimo? Bahala ka. You're done? Oh, May ulan ang nakulakaw ay. Walang gana yung pasalamat nga. Kipasalipdan ko siyang mitungko ni Snapling. Why am I still being protective to her? Baby! Oh! Lumigawas ka. Mangihisap ko. Okay. Hey, baby! Nga nagibiyaan ko ni mo! Mangihi, mga ka. Make it fast. Layo pa katuan-tuan. Shit! Kung si Cecilia, kinahanglan niyang salipdan o niya ako, iyalang pasagdan. Makalagot! Diyan na ta. Ay, nakatog man ko sa biyahe. Monique, Kiss me to wake me up, baby. bango na. Diyan na ta. Spoiler. Right here. Wow! Wow, kanino sa view. Oh! Wow! I can't wait to wear my two-piece. Oh, shit! I will look good in it. Dali ba, Mommy? Yes, iha. Dali na, Mommy. Excited ako sa dagat.
gihapon si Cecilia. Kanidot yung tanahon ng nananok. Inusinti ko kasi yung tanahon. Cecilia? Cecilia, pagmata. Hey. Hey. Andrew! Andrew, dali na! Okay. Pukawa na ka na si Cecilia. Aron mabit-bit na ang ato mga gamit. Ay! Mag-night swimming ko later. Come, Mommy! I want to see the view. Andrew! Andrew, let's go! Biyahin na diha si Cecilia. Siya na'y bit-bit na mga butang nato. Cecilia, may abot na ta. Oh. May ago siyang gikap ko iyang aping. Cecilia? Oh, Andrew. Ano yan na? Oh, sorry. Sorry, nakatuog ko. Sige na, kanaog na. Tala sila si Mami Sud sa bilya. Oh, na. Ako na sa mga butang. No, ako na. Bugat ka na. Usap ang nagda sa imong bag kanina dili pa. Way kalainan kung buhaton ka na karon. Oh. Lakaw na, Andrew. Biyain ako. You know, I won't leave you. Andrew. Get down. Ako nidasin yung bag ni Mami. Bit-biton ko lang ang bag ni Monica. Ano na ka magbalik-balik, ha? No, leave it there. Siya pakuha na yung bag. May kanaog na naghayon lang. Oh. Let's go. Maglipo ko sa ipakita mo mga lihok, Andrew. May pagbatik ka na ba, ha? What? Oh. Why are you looking at me? May mo bang mangutana? O sige na. Tubagon ba ko nimo sa tinuod? I'm honest. So expect an honest answer. Unsa imong pagpati alang nako? Ha? Matod mo honest ka nga tao. Gusto kong mabati ang imong tubag. Gusto kong masayod sa matuod mong kipati. Shit! Unsa, Andrew? Can't you ask another question? Kana good? That's stupid. Kana ang gusto kong ipangutana. Kay naglibog na ko sa mga gipakita mong mga lihok. Maglisod ko sa pagbasa, Andrew. Gusto kong masayod sa matuod. Unsa, Andrew? I am... Oh, Let's go na! Gusto ko pasuri sa palibot. Uban ka ba? Sige na, let's go. Gusto ko nga na aka. Hoy, bye-bye. Oh. Ay, sigtan aw diha. Bit-bitan na ng amo mga gamit. Baby, ihatag na niya. Well, ikaw pa nagbit-bit, ana. it's our things. I bring mine, so you bring yours. Di pa katiguang sama ni Mami. What? Let's go, Cecilia. Napasusod siya kaya na mo traveling bag. Get it? Really? You're doing this to me, Andrew? Dinita, this is my room in this villa. May mo mang adto ko sa sala mahita. Nga naman, Mas komportable ko dito. mas komportable ka. Gawa ko, tupad ni mo. Dito na lang ko. Ug ibutan ko lang ang akong bag sa ilawom sa sofa. No. Kung nasa ko, adto ka. I wanna sleep with you tonight. Ha? Huwag pa ko sukad magkadago ba din eh. Ikaw pang una. I want to make love with you. Here in my room. I'm tired. Gusto ko makapahuway mas taas ka biyahe.
Busa, make me happy. Drive me. Unsa? Sugdi na. Andrew. Kiss me now, Cecilia. Gusto ka masayod sa matuod kong gibati, di ba? Now, kiss me. Ug masuta mo ang matuod kong gibati. Andrew. You're so close to me now. You're holding my face. Kiss me, Cecilia. Shit! Don't you know how to knock? Kung minuktok ko, makabantay mo. Leche! Ganong gikuptan niya ang imo duha ka aping, ha? Og sikit na kaayo ang inyong mga naong? Shit! Is she going to kiss you? About. So go out. Kaya may buhaton pa mi. What? No way I'm going out. Kung may buhaton mo, join ko. Oh, usa? Oh, nakita mo na? May gawas na si Cecilia. Huwag ka matuloy sa inyo kung saan pagpanuktok. Bisan gituluan pa ko, huwag ko'y planong mo buhat. Now tell me, unsa iyang buot-buhaton nimo? What do you think? Oh, Andrew! Andrew! Baby ba! Don't leave me! I'm going with Trisam! Baby, wait! Kibiyangan na sad ko ay! Makadaghanagin niya buhatan ako, ha? Biyaan na lang ko kanunay! Naglagot na ko! But... as I say, I like the bad side of him. Mas more kung ma-challenge. Baby, I'm coming! Ni ada sila din eh. Ang amo kining private resort din sa Morpal. Ilang kidati ni Cecilia sa ilang pagpakasyon. Nagkasinapot na ka sila pag-usap ni Andrew. Apan nga nung gikauban pa nila si Monique. Panidaan ko ang tanan nilang liho. Sundan ko gyapon ikaw. Bisan asa ka papaingon, Cecilia. Ay! Munik, milupad og kalit ang akong espiritu. Abi ko bag unsay mikalit og tunga sa akong atubangan. Sorry, Mommy. Gusto na akong kuhaon ang imong opinion. How do I look with my two-piece? Oh, it's too daring, Monique. Oh, G-string yun. Why not? When you have it, flaunt it. I've got it. So, dili ko ni taguan, Mommy. It's going to be a scene. Okay, let's go. Nindot kang dagat, oh. Init. Dili ko makatolerate og init. Lahi na kadiad to. Ay, adalog ko ta sa Daplin, Mommy. Mag-sunbathing ta. Let's go na. May umbrella man dito. Si Andrew na lang, iha. Siya na lay tada. Dinhilang ko sa may veranda. Mas nindot dinhi ang hangin. Mommy, we have to enjoy first. Sa dili pa nato buhaton ang atong daotang plano ug mang adlaw. But it's really hot, iha. Later, muapas ko nimo.
Okay, sige. Dili ta nakapugson. Si Andrew na lang ang akong pugson. Ako lang din ma'am, kay aso kayo. Aso yan ang sinagba. Gusto kong mutabang. Para kilawon na. Oh, ma'am. Kung mao na, kana lang. Ako na lang timplaan na. Uy, makamao di ka, ma'am. Pobre ko sa amo. Busa makamao kong mulihok-lihok. Og ailan ko tawag ka og ma'am. Cecilia na lang. Sige, dahil Cecilia. Kumutan ko na sa suka ning kilawonon ha. Una patimplahan aron mawaang lang si sa isda. Onya, mas mulami ni kon sa gulan anang sinugpa nga baboy ang kinilaw. Sinuglaw na ang tawag ini. Uy, mo ba, ma'am? Oh, isti dahil Cecilia? Ligaw kasi ang kisulti sa katabang na lalaki. Chip kining bayhana bisig unsaon. Malipay lang magisulti og sama na yung uyamot. Dalawa yan ha. Oh, ma'am. Cecilia, Andrew, what are you doing? nagtimpla og sinuglaw. What is that? Ay, kuha ni sir, kinilang isda, sir. O niya, gibutang ang sinugmang baboy, sir. Tilawi, sir. Lami kayo. Surti ni mong Daisilia, sir. Oy, guwapa na, butan, bagyod. Lami kayo mong dag panimpla, sir. Ungiti ko, Cecilia. Ayaw paggamit ng kutsara. Use your hand to feed me. Unsa? Ah, Andrew. Kilami aji si mong timpla, Daisilia. O, tingnan sir. Ha, kay, oy mo tudlo, yapil nagtiblap. yeah. That really tastes good. Awaday. Pero mas mulami di ay siya kung kinamuton. Busa akong ito sabti ka gamit ang kamot. Okay, nga. Andrew. Leave us, muning. Uy, hindi mo tanahon ko, sir. Sorry, sir. Day, aris ako. Tabi unan ninyo, day. Nga nang gipabiyak mo si Muning. Alam nili ka mauwawang buhat sa kuy pagbuhat ni mo. Now, nga. Undo what I did sa imong tudlo. Andrew. Then, lick it, Cecilia. I can do that for you, baby ko. Let me do it, Andrew. Buhay ang kamot ni Andrew. Ambi ka na. Ako'y tilap, ana. Maayo ko, ana. Dili ba, baby? Sige. Imo na na. Thank you. Let me lick it, baby. Dili ikaw kong isugo. Cecilia. Sige, sa? Cecilia. Cecilia, dali na. Andrew, anong gipita sa kunin mo? Hey! Hey, asa mo ba ingon? Hey, mapalanggani ako pag-abot? Ay, baby! Baby, wait for me! You haven't seen my string yet! Baby, look at me pa! Look at me, sa! Kapaspas pa ninyo manlakaw, oy! Ang sakit! Napandol ko! Baby, wait! Napandol ko! Sakit my foot! My tools, di ay! Hey, baby! Ay, shit! Huwag it bisan lingi na lang, ay! Ikaw ba, makalagot ka batuha ka na? Gamay na bang taka, pero sakit kay ka, ha? Ha? Bibi, ganibi, ang maayo ni mo, puniton og ilabay. Ya... Ay, aray! May naigo sa kong paglabay. Letsi! Ang kasakit sa akong Kinsa ba naglabay na kong bato? Tingog karon ni Tita Jess. Migawas na sige ka sa tanong. What is she doing there? Hello, Tita? I mean, Mami, nga na naman ka diha. May gikotlo magugong buwak. Ibutang ko unta sa akong dunggan. Apan,
Miduko lang gani ko kadiyot, pero kalit ka may bilabay sa akong o. Leche, may pagkaigo sa akong o sa bato. Animal. Mahibawaan ko lang gani kung si Kinsa ang naglabay na akong bato. Makita niya. Nakita mo ba kung si Kinsay naglapay og bato ka na ako din, Ha? Iha? Wa ko'y nakita, tita. Mami! Ako, ma'am. May nakita ako, ma'am. May nakita ka? Oh, ma'am. Nakita na kung di ka ng bato diya. Unsa? Dinhi? You mean to say, nga dinhi? Which means, nga ako? Wa ko mingon nga ikaw nagbato, ma'am. Pero kita ko nga gikan din ni milupat ng bato. Mitog pa sa o ni Ma'am Jessica. Wa ko makabantay lagi. Hmm? Ay, tingali may naglabay-labay, gikan ditong dapita. Sa ako loyo tita niya. Wasi ko makabantay, kay nagsige mo kukog lingi-lingi. Good! Leche! May bukol gyud ang akong oo. Kasakit! Mapungkol pa unta ang naglabay sa bato. Why are you laughing? Ay, nalingalong ko sa mapungkol, ma'am. Bitaw. May tag mapungkolan patagag pamato, Ma'am Jessica, ay. Aron din na makapamato ba, di ba, no? Simba ko, ay! Munit? Iyay. Ma'am, nga nung nanibak ko mga, ma'am, ha? Ikaw di gabato, ma'am. No! Dili ako, ha? What I mean to say is, musimba ko, manibata og matita, di ba? Layo kayo ang simbahan din, iha. Anyway, dili ta din, tabalan ta ka ng imuhang bukol sa uot, tita. Hey, what sinanggagin ng bihana na? Itagig ko nga siya naglabay ba to? Hey! Ablihin importante sa banyo. Gusto ko makita kang nagilis na ng iyong swimsuit. Kadiyot lang, hapit na lagi ko mahumain. Mugawas na ko. Pagdali. Gusto ko mag-swimming una sa libet ng mga ahon. Dadon ka sa... Oh, Andrew, lain kong tanahon sa kong two-piece. Magilis na lang ko kung lain. Mag-short na lang ko. Wa ko'y angay. no. You look delicious. Ha? Shit. Bisabot kang kaputi na ng puwa nga tupis ngayong gisulong. May sapaw ko nasa kong bag. No. Ayaw pagsapaw. Wala yung tao din hining mong resort. Kita lang. Gusto kong di ka magsapaw. And so I could freely see you. Andrew, may duol ka. Why do I feel hot every time I look at you? Andrew, kikuptan ni mo nga kong naong. I miss kissing you. Andrew, Like this, Cecilia. Andrew. Don't cry. Cecilia, I'm so... Oh, What are you doing? kissing her. Isn't it obvious? Shit. Don't you really know how to knock? You're kissing her? But why? She's my wife. And you hate her. Yet she's still my wife. But still you hate her. Shit! Me hitting her doesn't erase the fact that she's still my wife. Busa bisaw sa akong buhato niya, I could freely do because she's my wife. Let's go, Cecilia. Shit! Gibiyaan na sa kunila. Animal good. May claim gihapon siya nga iyang asawa si Cecilia. Yes! She is your wife, but I am your partner in bed. Leche kang aduha ka, makalagot ka. Uyab ko no, me. Pero kung insultuhon ko niya, animal, wag ka.
content with myself before. Not until me abot ka na mabayhana. Oh, shit! Nga naman kasuya magyugod ni Cecilia! Unsa ba na siya ikumpara na ko? She's nothing! Guwapa ko! Guwapa sa siya, leche! Sexy ko! Mas natural siya nga sexy. She's effortless. Alit siya cute! Pero, kwartahan ko! Kada dili siya makalabaw na ako, anak niya ng butanga. Kay kwartahan ko! Ang imal siya! Basta ako nagugit si Andrew sa bisan unsa ka paagi. Bisan pa man kung ma-impyerno ko! Well, sorry, Lucifer. I don't actually believe in hell. Oh, Monique. Andam na ba ang lamisa? Ambot lang. Oh, gisapot ka na sa? Naglagot po ni Andrew, tita. I just saw him kissing intimately, Cecilia. And, kinalabuhatan ta na karoon ang atong plano, Mami. I want that bitch out of my sight. Oh, hay na sila karon si Andrew ug Cecilia. Ambot, hain niya, dad ako napabayaan, ha? All I know is, I'm extremely mad right now. Giang ko maghihapon niyang asawa si Cecilia. And I'm so jealous. Gusto kong mawa na sa hingpit ka ng babayan, ha? And so Andrew could marry me, Mommy. Then, what are you waiting for? Go for it, Iha. Imo ang tanan kong suporta. Ikaw ang gusto kong mamahimong daughter-in-law. Thank you, Mommy. So, let's go na. Pagitaon na sila. Aron sa ingon, mabuhat na ang atong plano. I will eliminate Cecilia. Excited na kung makita siya sa katapusan niyang ginhawa. Ingon mo na sa bagong, Mommy. So let's go. Pangitaon ta sila. Andrew, lang may kining imong ginat-anak ko. Nasagit kang dili ko makibawang mo lang mo eh. Dali, bahan ako. Ha? Pero Andrew... Pagpili, bubayad ka na ako o kuguson di ka. Mas ninatingali kung kuguson di ka. Dali. Ay! Andrew! I'm not giving you any more choices, wifey. Hindi ko gusto na ka. O sa ikuputan, inudo kay kamot sa kuliyo. Shit. It's getting hot. Ha? Bugnaw man ang tubig, good? Dili ang tubig ang buto ay pasakot. It's my body temp. Ha? Dili man sa ingat ang imong agkang, Andrew. You just never fail to amuse me. Andrew. Andrew. Huwag ko blabos pabuhat ini sa lihi ngayon. Yung dati kaglaw niya itong nangadto sa itong beach. I won't fail this time. Andrew. Cecilia. Andrew. Cecilia. Andrew. Ay. Shit. Andrew, ano? Kibuhat pa sa rin ninyo ni Jude. Dito sa dagat samtag kabulang-buha dito sa isla. So, Did you also play innocent with him? Andrew. Mamalag na sila, Pin. Andrew. Makita ko kay dinhi ilang gibuhat. Gikan dinhi pinaagi ng teleskop nga kunda. Ikauli na tingali amay nilang kabubuton. I think kinahanglan ako mabiya dinhi. Wala hinungdan ng bantayan pa ka, Celia. Kung nagkauli ng inyong bayong kabubuton ni Andrew.
I should leave now. Oh. Kuni, Dok, kumusta na si Cecilia? Huwag ba daw itong ibuhat ng mga demonya diha? guess I should leave now. Aha? Unsa? Ay, temsa ha, nga naman. Wa na'y makabantay kung ilang pasakitan si Cecilia, Dok. Ilan na sabing dagmalan akong mika diha. Sus! May pagmiuban na lang ko ni mo, Dok, diha, da. Ako na lang untay malaban ni Cecilia. Murag wa na ko kinanglana pa din Kuni. Dok, ayaw taon, uy. Bantay lang na si Cecilia, Dok. Ilan na pa ng tabang ang kaaway. Kuni. Sige, Dok. Nakasabot ko. Kung wa palang ko'y buhatin hisbay ay, kung mahimo palang kong mubiya bisan unsang orasa nga dili magkutman yung kong pamilya, mag-uban-uban siya ko ni mo, Dok, bisag asa. Mabantayan lang ng suod akong amiga. Basta sab ka. Ay, kaluoy sad ni mo, Dok, oy. Sige kag paabot nga lingion ni Daisilya. Murasad kag ako da, gapaabot nga imo sang lingion. Char, libre ang mangarap. Tuwara sila, Mami! Ay, nakita ko na sila! Makalagkot yun! Bisan kung maklaro na ang pump sa tiyan ni Cecilia, pero ang ayan naghihapon sis Ingrid sa loob ng swimsuit. Unsay buhaton ta ni Andrew? Ako rin bahala niya, tita. Oh, Mami, basta ang imong buhaton, numutando ka lang sa tanan kong isulti. Okay. Dali. Duulot na sila. Sir! Day Silya! Day. Sir, mayo kayo na malik mo gikan nga ligo, sir. Andam lang lamisa, sir. As kang namian si mong sinuglaw, day. Akong kitulungan, pero tilamiya, gyud. Salamat. Sir, aris ako, sir. Day, aris ako. Mukhaon na ka. Una na, nawanga akong gana. Gusto ko minom. Pero wa pa kay kauin. Makadaot na. Wa kilabot kung siya may tubo na ko. So don't pretend like you care. Andrew. Shit. Di na ba mukalit ng yung santop sa una-una? Posibleng netabo lang doon ni John. Gusto ko kinikalimtan. Gusto kong tuhuan si Cecilia. Kung ay nahitabo nila ito. Kawa siya magkasaha sa mga gawin niyon. Apan. Shit. Ano ba mo santop ng yung una-una? Nga nagkasahaan sila nako. Ilabi pa nga sila rin duha ang dito sa isla. Much more ginasayod kung tuga na silang suod na kung nakagusto sa si John niya. Hi, baby! Hi! Ano nag-inom ka? Have you eaten na? Wa, Unsa? Gipa-inom ka lang sa imong asawa nga wa pa kay kaon? kao na mo. Wa pa ko gutom ha. Kinahanglan mo kaon ka, iho. Dali na. Magdungan kita sa pagpangaon. Kay inig kahuman, mag-boating kami si Monique. Yeah, baby! Muuban pa ba na mo? No. Oh, so lonely without you. Okay, si Cecilia na lang. Iuban na mo siya. O siya? No. Baby, I wanna make friend with Cecilia. And this is a good start. Kuan ba, nahuna-una na ako nga. Nga na awayon ko man tuod siya. When I could freely get you from her anytime, di ba? I could at least be good to her. So, may mo na ba na mo siyang dadon? Sige na, iho. Minga usap kayo kung kami lang ni Monique. Mas maayo na ang kaming tulo, dili ba? Girl bonding, you know. Please, Andrew. No. Mami, wag mo sagot si Andrew.
Unsay atong buhaton? We don't need to have his permission, Mommy. Sige na. Dali na. Pero tingali malipong ko. Balibaran minimo? Ma'am, Okay. Dili mi mamagos. Basta kagibuhat na namo ang among Kristohanong katungdanan diya nimo. Ni-reach out na minimo, apan ikaw kining mibalibad. Yeah, right. Kung di ka gusto magigigala na mo, okay. Wala may mahimo. Let's go, Mommy. oh sige, muuban ko ninyong mabuting. Oh, really? Ah, yes! Okay, let's go! Sigurado mo, ma'am, nga di mo pauban ako, ma'am. Kami na lang lagi. Amo na ning banding. Ayay, murag, di niya mo kay bao ba na? Sus, kuyawa, ma'am. Hey, o sa pagkaw mo na mo ha, ignorante? Ay, dili mo, ma'am, ko alam ba ka nang... Manakay na kita. Dire ka, Mami. Cecilia, dire, dali na, sakay na. Dali na iha. Very good! Okay, ito ang tumoy sa bangka, Maning. Kay mga to na mi. Sige, ma'am, amping mo, ma'am, ha? Cecilia? Cecilia, hain ka! Mingaw na pala ikot. Hain na sila. Cecilia? Mami! Munik! Sir! Oh. Sir! Ngita ka nila, sir? Puro sila eh! Ha? Nanak kayo bangka, sir, kaya mabuting kung silang tulo. Usa? No. Ilang giuban si Cecilia without my permission? No! Cecilia! Anong to, sir? Cecilia! Kalit na laging dagan. Bro, nabulaka kayo? Anong ka? Bida, gikulbaan mo gonin sa mot ni nilo nila, ah. Bro, huwag mo do'y alamang ang pulos na nag-uban. Kapag kuntog ba, anong kalit? Nakutsaki ka mato nila ron. Cecilia! Cecilia! Wala sila. Di na ko lumabati. Layo na sila. Tingalig malipong si Cecilia samtang nagsakay sa bangka. Magsukan sab siya. And worst, tingalig, mawala na siya sa panimuot. Dahil siya ang gisabak karon. Unta to lang ko siya biyain na. Dilan siya muban lang mami ug munik. Monique, layo na kay ta sa baybayon. Ay, nga naman, nahadlo ka? Mura man gud og na-phobia lang ko tungod sa nahitabo na mo ni Jude. Don't worry. Why unos ka mahitabo karon? We check on it. Dili ba, Mami? Yeah. Wait! Mag-selfie una ta. Okay? Smile! Unsa na? Wait, Mami. Gidagat na ko. Itukmod na na. Mas tuol ka man niya. Nakamasa to nga. Ikaw nalay buhat sa imong. Itukmod na na siya. Wa ka na sa atong sabot, iha. Buhatan na karon dayon kay kasukaon. Nako. Okay, ayan ako kasugod. I'm doing it na. Mami? Magbaylo sa tagpwesto, Bi. Ako nasabihan sa imong dapit aron nga maka-selfie kami duha si Cecilia. Like, we're close ba? Sige. Kadiyot ha kay kalipungon kong mubarog. Mahadlok ko. Hinay lang, Mami. Okay, kupot na ako.
Okay, kana. There you go. Okay, nakapahilo na nasab ko. Cecilia, selfie tang duha. Sige. Okay. Wow! Look, Cecilia, we are both beautiful. But of course, mas guwapa pa ko, right? Cecilia, post diha tumoy sa bangka, ha? Kuhaan kag picture. Ayaw na, Monique. I insist. Sige na. Don't be so spoiler. Okay, sige na. Sige. Okay, nasa tumoy, ha? Okay, there. See? Nindot kita naon. Now, i-try na itong muraog stolen shot ang kuha. Di ka lagyan po sa tumoy samtang nagtalikod. Maglantaw sa layo. Ingan, ana pa. Cecilia, trust me. Nindot kayong resulta ni Ana. Sige na, girl. Talikod na pa. Sige. Talikod ni siya. Karon kang papayhana ka. Goodbye, Cecilia. Ngunit na. Biyaan ta na siya. Tingalig babati ta ni Anang nagbangka sa unahan. Dali na! Goodbye, Cecilia! Ginoo ko. Monique! Ayaw ko rin biyain! Malukoy mo! Tama! Di ko kabaon! Wala ko eh! Tama! Labaw na ko, iha. Wa na ko mulingi pa og balik sa iyang nahimutangan. Mami! Murit! Ni ana si Andrew, mami. Mami, ang atong aking karon na dayon. Andrew, tabang! Andrew, anak! Andrew, anak! Oh my gosh, Andrew! Si Cecilia! Tabangi mi! Balikon ta dayon siya! Tingnan! Usa rin tabo ni Cecilia. Hain si Cecilia. Nahog siya sa dagat! Usa! No! No! Cecilia! Cecilia! Nagkasiguro ba ka mo nga? Diling gapita mahog si Cecilia? Oo, dinhi! Basin! Shit! Pakitaon ko siya. Andrew, wait! Andrew, mag-camping! Kahit tabangan ako si Sir, ma'am. Pangitaon ako si Day Cecilia, ma'am. Muambak siya ko. Dili ka mo yung amping na ko, ma'am. Wag ko labot ni mo, no? Ha, masing lang ko ba? Saon pa ninyo sa pagpangita si Cecilia karon. Dili na ninyo siya makita pa. Kanina pagkatong naunlo diha sa ilawom sa dagat. Ito nga si Andrew. Baby! Nakita na ba ni mo siya? Of course!
Niyan ang imong gisuhulan sa pagpangita ni Cecilia ilawom sa dagat, anak. Sir, O si kalabuan. I'm sorry, sir. Apan, posibleng gianod na sulayo ang iyang patay lawas. Andrew, nasa ka ba? Ayaw siya kwiliyohe. Huwag pa mamatay ang akong asawa. Buhi pa si Cecilia. I'm sorry, sir. Pero dako ang posibilidad nga mao kanay nahitabo. Ug gianod ang lawas sa sug, paingon sa laing dapit. Pwes pakitao to siya. I don't care kung hantod ka sa. Gusto kong makita ang iyang lawas. Andrew! Cecilia, hain ka man. Hain ka. Come back to me. I'm sorry sa tanan kong kipuhat yan mo. I'm sorry. Come back. Ug isaad ko nimo. Magbag-o na ko. I will be the man that you want me to be. Unsa ba karon milang? Nangutan ako kung unsa karon murag gihapak ang gate. Hay na ba ang gwardya? Ngano ba siya makabadlong ni aron? Ayaw mi karon ni Daisilya, ma'am. Nangita niyo. Aleche! Nagsaba-saba gyud? Karon ka! Ay, na nga ko, amiga! Ibalik ninyo si Cecilia! Hoy, boss! Unsa imong tuyo dinhi? Wa ka ba masayod nga usa ka mahalong subdivision ang among nahimutangan? Wa ko'y labot! Ipakita na ko nga ko, amiga! Ay, si Cecilia! Wa pa makit-i ang iyang patayng lawas. Inyo nigsa! Inyo siyang gipatay! Hoy, animal! Hinay-hinahi ka ng baba mo, ha? Kay sa imong gipanulti karon, pagpanumo tumo kining imong gipanulti. Kamong nakaingon nga nawa si Daisilya. Kamong nakaingon kung galing namatay na siya. Inyong kinangsa. Kamong nagpatay sa akong suod nga higala. Leche! Guard! Guard! Pagtawag og pulis! Ipadakop kining babayhana! Ikihata ka! Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay na itong sugilanon. Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni June Puanes. Musika gipahaom ni Joel Vince. Recording editor Randy Tayan. Soundman Aldwin Acurda. Dalit sa RMN Drama.